Sayo sa kataw mitambong sa birthday party apan nangawat di ay. Way swerte kay nasakpan siya. Ano ang exclusive report ni Chola Carion. Ana-anak karon sa kustodiya sa Talisay City Police Station si Mark Erickson Tabora, 33 anyos, taga Barangay San Isidro sa Maong Dakbayan. Gisikop siya human giingong nanguha og cellphone o power bank sa tagbalay nga midapit kaniya sa usa ka birthday party. Ang biktima giingong mitapad og lingkod sa lamisa sa suspect. Diin gibutang didto ang gadgets. Ikuan na ay birthday party nya kanang bayot family friends sa nag-celebrate. So invited siya. Nga ang tag-iya sa cellphone ang bata natingala siya kay igora kuno siya ni talikod kay na siya gikuha nga pagkaon, pagbalik niya wala na ang cellphone. Gisipitan sa ilok ang cellphone hasta ang battery, power bank. Kasong theft ang atubangon sa suspect nga nagdumili usab pagluwat og pamahayag sa pasangil bato kaniya. Samtang nasikop usab si Judith Cadampo, taga Pardo, Cebu City. Gisikop siya human giingong ng shoplift sa usa ka mall sa Dakbayan sa Talisay. Usa ka plastic nga puno sa instant juice ang gisuwayan pagkawat sa biktima apan nasakpan siya sa gwardiya sa mall o giturn over sa kapulisan. Dahil naggawas, gihold sa naka-uniform guard. Then mo to ila na monitor naman daan nila sa sulod, nakabantay na sila nga naigikuha, then wala mo bayad. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carion, Balitang Bisdak.